Usa ka miyembro sa LGBTQ community ang gitabangan og kulata sa laing upat ka miyembro sab sa LGBTQ community ug laing tulo ka lalaki. Kini human matud pa nagbayad ang biktima og gisi nga kwarta sa usa ka tindahan sa General Santos City. Anyang report. Mao kini ang aktwal nga pagpangulata sa upat ka mga miyembro sa LGBTQIA+ ug laing tulo pa ka mga lalaki ngadto sa biktima nga usa sab ka LGBTQIA+ nga ginganlang Rio nga nakasuot og pink nga sinina. Nahitabo kana sa puro ka Hilsot, Barangay Kalumpang pasado alas 11 sa gabi. Gihapak, gituklod o gitabangan og bira ang buhok hangtod nga nahagba kini sa yuta ug gisikad-sikaran. Nagpatunga na kining usa ka lalaki aron uwangon sila apan wala gihapon sila miundang. Midagan pa ang biktima apan gisumbag pa kini sa usa pa ka lalaki hangtod sa sumala sa barangay. Gibadlong nila ang mga nagrambol. Gilayon sab nilang gipaimbestigahan ang insidente. Gihan sila dito sa Barangay Tanod nga ipaundang sila dito kisultihan na sila nga panguli na kung may problema dapat istoryahon dili agi sa kagubot na nakahatag mo og disturbo sa komunidad. Matud pa ugat hinungdan kuno niini ang gisi nga kwarta nga gibayad sa biktima sa tindahan. Rason nga giatubang kini sa maong grupo. Apan misangko na hinuon sa pagpangulata dihang wala mauyon ni sa grupo ang tubag sa biktima. Dugang sa barangay, nagpasaka na sab og reklamo ang biktima batok sa mga nangulata kaniya. Matud pa, magpabayad sab daw ang maong biktima. File og complaint si Rio kauban tong relative siya na na-schedule sa ato ang Lupon de Kapamayapa this coming Wednesday. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao og kuhang pahayag sa biktima ug sa maong grupo nga nangulata. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.